Ayaw na paghila igsuon ko tungod sa hinigugma mo nga mipanaw sa gitakda nga adlaw makita mo siya dito sa bagong langit o bagong yuta. Dito wala na'y paghila, wala na'y kasakit o suliran, wala na'y kamatayon. Tinguhawang tagayon ang pag-alagad sa tininod aron maangkon ang gitaganang kinabuhi nga dayon. Ang atong kinabuhi lumalabay lang, walay nasayot kung kanus akin di matapos. Busa angay kitang mangandam alang sa kaluwasan. Kung muabot ang kamatayon di ta mahalo, dito wala na'y paghila, wala na'y kasakit o suliran, wala na'y kamatayon. Tinguhawang tagayon ang pag-alagad sa tininod aron maangkon ang gitaganang kinabuhi nga dayon. Ayaw